Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw. Di pa katawa. Apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mau ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng SED Paniawan Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Kaganito rin din, ang buongan Santo Tomas. SED Paniawan Plus. Gawa ng SED Marketing. Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko na Nabalhin na yung kwartos, Carol. Hindi ka rin ang magkasgawas. Huwag ka man musuod. Ayaw sagsudla. Kaya nag-practice pagkaungo ang atong anak. Usa ko nag-practice pagkaungo at unak. Lagi. Bisag sudlon mo pa diya, makita ni mo nag-practice og kaungo ang atong anak. Matay na kasabot Huwag ako'y naluoy. Sama niya. Ako naluoy. Ambot lang, huwag yung kasabot ni mo Silya. Si Carol ang nanganak, apan si Alan ang imong gikaluyan. Kaya gano'n ba diya eh? Gusto rin hita mo sa itong anak Basta sila. patuon ako. Dili ta lang natugawan ng magtiayon. Tanan noon.
Kuyugan ti kas nursery. Aron nga makalili kasad sa atong guapang apo. Uy! Mauna yung atong apo! Oh, ngano nakurot ka man, Noy Martin? Kurat siya. Kay dili man siya makatuod ay sila nga guwapa ang among apo. Lain na sa pagkasultihan ng uy. Gwapo masagod si Alan. Parinti man tingali ta sila, no? Kaya nga naman din nang. Kana ramang mga kaliwat ang mag-unay-unay dahil sa ilang kaugalingon ba? Nang silyo sa boy. Gwapuhan siya kang Alan sa... May bago mo na gwapa kay lahaliwat. Naunsa, yung gwapa sa si Day Carol. Uy, namin si Naldo. Hoy! Nagsigam ng mata mo. Silya. Naldo! Naldo! Naldo ka? Ngano naman sad ka? Naldo ka, oy! Nagikas murugi tawhana. Hala! Narada mo din niya? Ay, ang katingog na oras sa baan ay. Ay, kung dili ka mo. Ka mo. Nganong ni alagi taon ka? Ha? Ay, mades ni Carol. Ha? O si Bayala na ko. Hay mo sila. Kay ngano man? O congratulate ko sa bago nilang baby. Hay mo sila. Suwi na ko sa sapa na duoy kay ni ata sa ospital. Hilom, oy, hilom. Hospital din eh. Abi na ko punirarihan Ay, gikan ka dito, gikan ka. Ay, ngiga ninyo, no? Kani ato bang mabdo si Inday Carol, agatapusan akong tingog niya karon. Pailomo na ko ninyo. Sige Bunal lang. ko ni ospitalon. Ayaw. Panusin laway no. Max. Nag-uoy kay ni ata sa nursery. Kay nursery. Kanigod nursery ni. Nursery ni? Abi na ko murgi ni. Ay! Naamang ka. Na nursery. Nagkaman sa kong elementary. Uy, Karaan. kapag yung unsahon, uy, karaan bitaw kaayo nang. May pagkanawa na lang tikatiksi nga, nanganak sa Day Carol. May patuod. Iligis day Carol lagi kang bata. Mutanaw ko. Muro Basi, magsiyamahan. liwat ako gamay. Hay! Daan pagid ko! Ngano kung wala ni mo maliwat Naldo? Awa. Nihilak na si Bibi Chini Naldo. Sabaan ka manggod kaayo, good. Samo ka manggod ka Inaldo ha ka. Nga na mo liwat ang among apo nimo. Oy, awa no. Nihilak nun. Wa makagusto. Wa kaayon sa imong gisulti. Ano mo ni maliwat niya na ako? Muna makaliwat niya na ako, iyang kasabaan. Sa? Mo na. Awa niya. Sabaan yung bata, liwatin ako. Kahit tanawa na guno, paggamay na itong kisaw din eh, hilak na yun. Ay, kuhan, nagigigoton mo ang tingali ng atong apo Silya. Uy, Himutan ng silya, kinahanglan na ka ng pasusuhon. Patut siya ng bata. Tin maghimo ko Oo, no. maghimo ng silya. Usingan! Mahimo yung bata. Ayaw ka buang nga ka. Bebe time pa sa oy, ako adton sila sa Alan ug Carol. Akong ingnon nga naghilak ang bata. Basi gigutom. Di ko pa susunay, uy. Di ko pa suso sa bata, Alan. Ato nang gatason. Palitan ta na gatas nga lata. Ay, nga naman, day. Di lagi ko. Samot ka ba akong figure, ana? No, mo'y gidangat. Kagwapa na sa akong anak ka prinsesa. Andam ka na bang ikahimamat mo ang prinsipe sa kingharian sa Ahosya? Nga si Prinsipe Henry? Andam na ko, inahan ko Reyna. Pero gikulpaan ko, kusag ang kupa sa kundukan. Natural ra ka na, anak kong prinsesa. Wasap ka na ang gibati ko kani adto dihang gikahimamat ko ang amahan mong hari. Unsa? Sigurado kang sasama kita kipati, mahal kong Reyna? Hinumdumi nga makabasa ako sa imong huna-huna, Amy. Nga sa ato pa? Oh,
Sama nimo, dili usab ako ang nagpili sa mamahimo kong kapikas. Pero, makatunan mo ra ang tanan, anak kong prinsesa. Inahan ko, Reyna. Ani ang prinsipe sa Ahosya. Kauban sa hari ug reyna sa ilang gingharian aron kasabutan ang bahin sa inyong panaghiusa. Pangandam na Eme. Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Set Panyawan. Pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee. Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee. Set Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Ako na nga lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya, namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto. Wa pamingkid mi ani sa akong lawak. Aron alang sa pagkuha nako. Aron ikaatuban ko na ang prinsipe sa Ahosya. Nagunsa pa man ka di ay sila sa hawanan sa palasyo. Unsa pa man ka di ay ang seremonyas nga ilang kihimo. Ang ako mga dama na tingali kini. Kinsa kang misudi ni sa kulawak? Prinsesa Amy. Prinsipe Henry sa Ahosya. Ikaw? Kagwapa mong gidi ay Prinsesang Amy. Nganong nilikay ka sa paghikap ko sa imong naong? Tungod kay wa ka pa'y katungod sa paghikap nako. Naunsa gud ni? Wa ka ba day mahibaw sa mahitabo nato? Nahibaw man, apan? Ako na ang maabot nimong prinsipe. Ako na unya ang magbuot sa imong kinabuhi. Ug ako na ang imong sundon. Unsa? Ayaw ka bala ka. Maisog ko nga pagka-prinsipe. Nakalumpag na ko ug laing gingharian nga among naangkon gumikan sa akong pagpangu. Kung nahimo ko ang pagprotektar sa among gingharian, ikaw pa ka, Prinsesang Amy? Nakasabot kong karon ka pa makakita og laing lalaki nga estranghero dinis inyong gingharian. Apan, mahimo ko bang mahagkan ang umaabot kong prinsesa? Bastos kang pagka-prinsipe, diya ka na. Makatilaw na sab ko ug usa ka inosenteng prinsesa. Pagkabulahan mo, Prinsipe Henry. Inahan ko, Reyna. Oh, Prinsesang Amy. Nganong ni akas akong lawak? Ang prinsipe sa Ahosya. Niadto sa akong lawak, ug buto ko niyang hagkan. Nganong iko ka lang ni pahiyom, inahan ko, Reyna. Tungod kay may pagtugot namo sa amahan mong hari ang iyang pagsud sa imong lawak. Unsa? Mitugot mo? Aron nga maila-ila ka niya. Apan buot ko niyang hagkan, inahan ko, Reyna. Hawak ramang ka. Unsa? Inosente kapag yun, anak. Timaan siyang paghaw nga nakagusto siya kanimo, anak kong prinsesa. Kaya kung wa pa siya makauyon sa inyong unang panagkita, dili siya mohagad nga hagkan kaniya. Ha? Ug nalipay ko. Ug labaw na kining ikalipay sa amahan mong hari nga nagustuhan kag sa prinsipe sa Ahosya. Madayon gayud ay ang panaghiusa sa ilah ug atong gingharian human sa panagbugkos ninyo sa kaminyoon. Inahan ko, Reyna. Inahan, Reyna?
Oh, unsa pa imong gilantaw? Oh, nakita mo ang... Ani asa imulawat? Ang gamahanay sa amin? Ha? Lauma. Lauma ito pang hapawa ba yalan eh? Inaani gini yung minyo tabay sa. Siyan? Doon na gyud kalisod nga moagi na to. Mupay gatas na nako akong anak. Ang anak na mong day Carol. Hinuuntay siyo. Mingaw sa gayo. Bitaw sa? Timpista mo daron, mingaw man. So ayan ako kontakto nga itong mga syuhan sa una. Kaniadto baka itong kutong nga doon ako yung mga numero. Kaya naanam dyan ko. Muntak man ko. Tawagan man ako. Basta naipista. Nawag din ko. Ano siya balita? Baliban man. Kaya disco mo kuno ilang himo kalingawan. Miss. Basketball sa mga bayot versus unano. Bay, magbinayot lang hata. Katawan na. Nindot, oy, nindot. Nindot. Mapiltas basketball sa mga bayot ba? O ginano? Kay, ang masyadong mag-inano ta. Hindi na mahimo. Ano magkasyuta? Ilom na ay. Pait ba ni Watay Show Awards? Uy, Watay Awards. Ikaw man siguro may gadag di malas, Bainaldo? Natural? Ako? Ang sa? Ayaw. Karaan na dyan din mo. Karaan dyan kong style. Pramuklik pagi ba? Pragnunay ba? Ay! Eh kami sa oras gilig na to. Isang nanaron to minyo na tuglain. Kaya nabiyudo naman to. Tawa naman to sa gawas. Minyo na ba di? Oo, gida man to niya yung uyab nga si Wings gawas. Haskang daghana na mag-show kaniya to. Halos wa mitol ganay. Pero karon nga kita yung nagpartner. Mas mayo no kita. Haskang mingawa! Ala, inas ang pag-hospital mo. Mao ba siya itino? Uy! Yan, gidi ay ka. Ani, aday, ngita mo sima taon, day. Ay na, labaw pang waysod among kaldero naldo. Mao moadto ko og laing kusina ron. Uy, ayo. Sunuga ni kusina niyo, sunuga. Ay. Nung sa manday, asa manday ka karon day Carol. Short pagpakigol. Salikang wa ko makaunsa ni mong paa, sulit kayo. May atuon lang ko ha. Ngita ko kaayuhan. Ikaw na bahala sa bata, Alan. Bye. Oy, tay sa day Carol, oy. Asa manday ka day? Bayan. Lami apa Carol? Mundo tab diri pa oh. Labdool kay bugan oh. Hadi mahimo bay. Sundan ako kang asawa. Kay nagsuot pakigol na. Sundan ako sa day Carol bay. Niduta sa uy. Uy, imong anak na naghilak. Unsaan naman na? Asa mga taon to paingos day Carol na ako, Bainaldo? Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit kaninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga pangako.